and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naginapostang sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Bangag sa ilong. Uy, Tur! Oh. Sila si Dindo! Uy, tuod siyo. Di nila kasyo ha. Kay akos lang panidaan siyo kung unsay ilang tuyo. Sige, Tur! Bangag sa ilong. come on! Lingkod. Lingkod mo, Dindo. Ayaw na dito. Kay di raman sab ni magdugay din eh. Reming, sa may mo ikasulti. Dali. Ming. Dol. Yan naman, tay. Ansa man da es Mirasol Dindo. Nganong man siya makuyog ninyo? Kuan. Donar siya gitugo na mo, Ming. Unsa may ang gitugon? Niya siya gihatag nga yawi na mo. Ay, dray. Yawi sa underground? Oh, kay doon na di siya ipakuha, Ming. Nagtugon siya, doon na siya ipakuha. Time pa. Sigurado ka, Dindo? Reming. Ay, kawadaghan man kay kagpangutan na. Gisugo naman tao na silang Mirasol. Oh, muna. Kadiyot lang ha. Akong tawagan si Mirasol. Oh, sige. Tawagi. Hello? Mir, unsa ba ni? Palihog lang kuming. Ako may nagsugo nila ni Dindo. Tultuli lang kon asa gibutang. Dili mahimo, Mir. Ngano gud taon? Magistorya lang unya taming. Palihog tabagi sila si Dindo. Mir? Hello? Ay, pastilan. Frost ni mo. Pastilan ni mo, bayhana ka. Tanga Dindo. Ako'y mo ba ninyo dito sa underground? Oh, sige. Tanat dito. Joe, dali mo. Joe. Ay, kinuo ko. Di ni mahimo. O sa may balita, Tur. Panganam siyo. Ha? Kay atong sundan sila si Dindo kung asa sila paingon ba. Ha? Kay, nga mo day. Gikuha nila ang mga bulawan. Uy, unsa? Gila din kita bukas yun. Namiligro si Mirasol in sitwasyon na. Asa naman sila? Pabuto lang na to kung mugawas na ron ang ilang gisakyan. Ug ato silang sundan. Oh, come on. Tay, nay, kinahanglan nga mudiretso na ta sa kapulisan. Tuhoy ko ninyo. Namiligro ang kinabuhi ni Mirasol karon. Nabuang naman siguro ka, Reming. Anong batakam na lang imong... Sus, kung yung panulti ba, walas lugar, pataka lang. Sa magiging problema, Reming. Tay, nay, dako gyud akong pagduda nga ilang gihostage si Mirasol. Unsa? Oo, sa kagiyos, ha? Ay, unsa man ka dyan? Ay, pagbinugo, God. Huwag ka kasabot ako sa hostage, ha? Ayaw ganit ko tawa ng imong utok, Reming. Ha? Wa man Lapas mo nabutak akong utok, Eh, tay. mong utok, dyan imong utok mo'y kutawa. Gikutaw. Sinubos mo, wala gitaon, tay. Pasabda ko no, me, kung nga nung nakaingon man ka na nga gihostage. Tay, wa ba mo mahibaw kung unsay sud atong dakong kaban nga ilang gialsa karon? Natural, wa ko kahibaw, kay... Di man paukban eh. Di naman paukban nila, kay... Mando mo kong Mirasol, di man paukban. Kay unsa man disod ato, Reming? Mga bulawan tunay. Unsa? Sa! Bulawan! O, tay. Tinuod ka, Reming. Da. O lagi, tay. Tinuod yun niya akong gisulti, tay. Dali. Naami gila ini Mirasol nga mga bulawan. Pakitunta mo ha, aron mo tuo mo sa akong gisulti ninyo. Bebe. Atong tanawon. Tika, tay. Nagkurog ba yan siya? Sunod mo na ako. Kay, aron, sultihan ta mo sa tanang sekreto nga among nahibawaan ni Mirasol. Dayon. Ayaw ka ni panukbo diha, dyan. Ayaw. Ayaw pag hinay-hinay diya, titay. Wow! Kadaghang mga bulawan, Joe! Grabe din. Makalibat ang kasilaw din. Mao na ni nga atong gipaabot, Joe. Ang dugay na natong gidamgo. Maorde ni hinindot ka pamaagi din.
Unya, unsa man. Nakuha na nimo ang imong gusto din do. Buhiin ako dinhi. Unsa? Buhian? Mauna imong gisaad o katong gikasabutan, di ba? Kinahanglan nga imo na kong buhian dinhi. Imposible. Abi ni mo, Mirasol. Tao kong dunay prinsipyo. Pero mo isaad nimo nga imo kong buhian. Paminaw na, Mirasol. Sa ka ba? Wag ka kakita na yung daghan kaing gold. Bisag ang tibok panglungsod akong paliton. Kaya na ko ng buhaton. O dili pag yun may mahurot. Ang buti pasabot, ni ananako ang tanang kalipay. O gusto nako nga mabulahan kag apil ini. Wa ko magkinahanglan, ana. No. Dili ka makaingon ni Ana, Mirasol. Ako ug ikaw, usara. Dadun ti ka sa usa ka paraiso diin adto na to sawaan ang kalipay nga way katapusan. Kung wa pa ka matagbaw karon sa imong kabakakon, mas palabihon pa na kung mamatay na lang dinhi kaysa mo uban ni mos gingharian sa impyerno. Sultira na nimo, Mirasol. Pero kung muuban na kanako, matagamtaman na gid unya nimo ang tinud-anay nga kalipay. Pinaagi nako. Bisag mag-unsa ka pa din do. Dili gyud ko mauban nimo. Wa kay mahimo. Tungod kay gamahanan ko, Mirasol. Dadon di ka bisag asa ko paingon. Ginoo ko. Nganong karon man lang minimo sultihin ni Ana Ariming. Tugon manggod na ni Mirasol, nay, nga dili lang una mo pasultihan. Ginoo ko. Sa imong gipanulti karon Riming. Misamot ka kauplok anang imong sinultihan. Uplok? Uplok? Nauplok naman ko, tay. Nganong masuko man ka nako nga igo ramang kumisulti sa tinuod? Kung misulti pa lang unta mo nako sa una pa, makasabot ra unta ko ninyo. Kay ngano, nakasabot na di ay karon, tay. Wa! Oh, awa na. Wala gigapoy kapuslanan nga musulti minimo. Kay di man gyud ka musabot namo ni Mirasol. Gusto na nagod niya ng imong kabuang, Jere. Di na ta maglangay. Ato nang pahibawon si Hippie ining atong sitwasyon karon. Nahadlok ko ba siguro siya mahitabo sa atong anak? At doon ako sa dindo. Tay, ayaw. Delikado ka kung imo siyang sunahon ini hitabua. Kung tinuod ba ganyan ang imong giingon karon Riming, ha? Kung tinuod ba ganyan na, wa ko mahadlok niya. Ako siyang tamparason. Pulis mo'y makasulbad ini, Jere. Malunguna ko siya. Pulis na lagi. Kinahanglan magpatabang ta ni Hippie ini. Ako sa doon. Ay, Malunguna ko siya. Lala, nay. Ay. Wala, nay. Huwag maminaw si tatay na to, nay. Da, pasag din na siya ay kahit kinasag ugod. Kita na lang mo ato ni Hippie, Riming. Tanan, nay. Dagan kay sila, Tur. Ay kay Luksyo, dinilang kay kanang duha ka gwardya ba nga nasgit. Ako nang disarmahan. Unya, Tur. Magkabantay ng uban diha sa suot na para bagyod sa pikas kilid. Di lagi sayo na na. Muhatag ra ko og signal nimo aron musud ka sa ilang kampo. Sabot lang tanig maayo. Kini usa may imong isignal nga di mati ka makita, ha? Usa man. Kita kaning Kasi panyo pante. panyo Panyo. panyo ang puti. Ha? Ako ning iwara-wara. Wara-wara. Oo. Mo ni timailhan nga musud na ka. Iis. Tis. Aw, sige. Paabot ko nimo. O sige, piki. Usay pike. Paabot ako. Ah. Pangag. Hello? Hello, Dindo. Asa ka? Di ako din Tito. Huwag ka sa inyo. Huwag may tao din eh. Asam ni Mirasol. Ayaw ka balaga, Tito. Okay ra kayo sa Mirasol. Unsa ba kinang binuang nga, Dindo? Tinuod ba? Nga inyong gihostage ang akong anak? Nganong may katawa ka? Relax. Relax lang, Tito. Di na tinood ang imong nadungog nga istorya. Ni aro siya sa mayong kamot. Aw, unsa man gusto ka makigistorya ni Mirasol? Hain siya. Paistoryahan siya nako.
Hello, Tay? Asa mo ha, Mirasol? Kaya naon mo. Tay, ayaw pag-anhi. Sultihin ko, Mirasol, kung sa ilang gibuhat ni mo. Tito Jerry, relax lang. Nakailabiya ka na ako. Pinangga kay na ako ang imong anak. Nasayod ka niya na, dili ba? Kindo, ayaw wad-a ang akong pagsalig ni mo. Kung dili maayo ning imong plano, ayaw ka nang ipadayon aron dili ko nimo mahimong kaaway. Pasensya na ka dito. Wagoy panahon nga magkiglantugi ni mo nining higayuna. Ug dili ko gusto nga mag-away ta. Mag-istorya lang niya ta sa sunod nga higayon, Tito Jerry. Sige, bye. Inutil nga amahan. Wa nagisama si mong kadautan din do. Uy! Unsa bro? Din! Oh, puto sa armas! Panganda mo! Pasilog doon ang mga pulis nga nakasunod na to! Paganda mga kawan, bantayan niyo palibot! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!